Na sad ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo sipyata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw, mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kay daghan pa tang umaabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Balagtigi. Ang tao. Kasige tanaw na ako. Paano kasige man na siya tanaw na ako? Oh, niya siya paingon din sa akong nahimutangan. Miss, condolence. Ha? Oh, Ah, ayaw kahadlok na ko. Maayo kong tao. Kinsa pa kining giduaw mo? Wasya. Ay, Ginoo! Hoy, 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 kuyaw, kakuyaw, itaw na ko Ginoo, itaw, naunsa man karang. Oy, oy, miigat man ang tingog nimo, oy, murag magkatiguang igat, oy, Saba ay! makuyawan. Pandungog na to ni ba? Nga naman? Usa may tuyo ka nako. Usa pabunal ka. Ay, ay, ay. Unsa ko'y bunal ay! Basibag pabunal ka. Hapit na ba mo kilom-kilom? Mubugnaw ng panahon. Basi nagkinahanglag painit. Kay, ha, sige. Lumuluman ti ka. Usa man. Anda mo taga wasay kay wasay ko. La. La. Pakuha pa rin. Napo karaon day. Oy, amaw! Oh, bad word. Amaw Bad word jud ha, ka na. bad word na. Ayaw lagi kong inamaw wasay na unsa Nag-inamaw man day taong ko ka day. ay. Nag-inamaw ba day ko? Wasay ko ni. Oy. Ay, nag-inamaw day ko. Ah. Hain man ang auto ni Day Laura ha? Hain! Nas gawas nga naman. Kaon kag auto. Ay, wa dito! Kaon gud taon! Basig Kay mila kag kaon og gusto ka! Ay, basig mila kag iya. Unsa? Oh. Amaw ka gyud do? Mulakaw ba day nagsakyanan og iya? Ah, dunay ka day unya milakaw. Kinsa lagi milakaw? Ang Kinsa auto, ang auto. Da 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 da. Auto di ay abi man akong ang gwardya. Ah, karaan. Mulakaw di ay nag auto. Ah. Di lagi na mulakaw oy. Oh, Ang kana. driver mo oy nilakaw og Kana. ida ang auto. Oh, lagi kana. Mao na istorya ha. Sakto, sakto na, sakto na. Sakto bitaw. Unya, kinsa may ga-drive? Ang driver si Daw. Oh, Ah, ha? Si Day Laura, si Day Laura. Oh, tanawa Si Day ra. Laura. Lakaw na, Ah, lakaw. Apasa dito. Ah. Sigtuan na sab sa ila kang iya elastika. Gisog ko kuwasay Sige na, ko. sige na, sige na. Di ba ayaw mag-inusara si Day Laura? Suguon ning wasay. Lihok na bala ng kinsa ka, lakaw na dito. Mao din na ang nahitabo. O kanang naa sa lugnanan, imo siyang bana. Oh, Kaluoy sab. Nagmahay kong miani dining dapita. Ha? Ito o ka ba sa akong mga gipanulti nimo? Ito o kang dili sama ka nato ang mipatay sa akong bana ni James. O nganong dili? Nituo ko sa imong mga gipanulti. Nituo kong kaming akuan may nilalang nga dili sama kanato nga ani adin himi puyo. Tipon ka nato. Mga salbahe sila. Unta mga matay ang tanang linalang sa dagat nga mo'y naghatag og kahasol sa mga tao. Naghatag og kahasol kanako. Oh, Kikasilakan ko sila sa tibuok kong kinabuhi. Kung doon na palang ko'y gahom nga ikabato kanila. Patiyon ko si Aqualos. Unsa? Pasensya ka na. Gisulti ko nimo ang mga akong kahubos ug kasilak. Kining Salamat sa imong pagpaminaw. Kadiyot ni una. Ako si Tuwa na si. Gipuisit ko. Nakapaduol na unta ko ni Bria. Apan pagyud ko makapailas ko ngan. Pero sige lang. Gibati ko ang kalipay nga nakapaduol ko ni Ibria. Kahumot sa akong ipriya. Nagpabilin pa ang iyang alimyon. Kahumot gyud. Ay, agwalos! Ay, agoy, agoy! Tunto. Litob. Nangalit na sab ka. Ika'y nangalit kay nanong magka. Ganin na rin ko diri. Hibuong ko nimo, mipiyong imong mata. Murag misimot-simot kas hangin, buwag na. Ang imong ilong, milihok-lihok. Murag yung kag nabuwang, buwag ka. Litob. Tunto. Zaman ha? Zaman? Ha? Zaman? Paminaw, Litob. Tunto, paminaw. Zaman! Minaw ko! Minaw ko! Nakapaduol na ko ni Ibria. Ah, duta. Duta di ko nga. Unya nagkapaduol ka na, Ibria. Zaman? Zaman? Nalipay ko. Ninuta katawa. Nalipay ko, Tiking. Nalipay ko. Nindot mo tingog, lipay ka. Ingon sa miki at pag-ayo ang akong kasing-kasing nga nakapaduol ni Ibria nga akong gimahal. Ah, doon na di kay kasing-kasing. Hilom diha. Pagkahumot ni Ibria. Mo na simot-simot ka sa hangin. Kay ang baho na ni Bria, ang imong kisimot. Buwag ka? Wow! Wow, di ay. Zaman, ha? Zaman. Eh, sultihan, tika, haring agwalos. Huwag yung kakagunit niya. Huwag kakahikap. Ano tatingog mo yung Hilom. Igor ka simot, luhoy ka. Tiking, paminaw. Ano tatingog ay? Paminaw. Oh, Kinahanglang magkasuod nami. oh, Ug mahigugma siya nako. ano tatingog ka? Pamisitahan ko siya sa iyang gipuy-an, Tiking. Nasugatan ako si Niwasay. Day, Miduaw lang ko sa lubong sa akong bana. Pero angay kang magpakuyog, Day Laura, kung mulakaw ka. Dili sa tanang hikayon nga kuyugan ko ninyo ng tirang. Ugma, mupauli nami sa syudad si Francil. Sakit man alang nako ang nahitabo. Apan hinahinayon nako sa pagdawat nga nawa na nako si James. Niapa ka nako ang among anak. Ang bunga sa among pagminalay sa akong bana. Day, sakto yun ka, Day. Ayaw na pagsigig ka gool. Ayaw na pag-inom sa imnunong makahubog. Makadaot na nimo, Day. Abi mo, di malipay si Dong James kung maunay pirmi mong buhaton. At di manunoon nimo si Dodong Francel. Nang Oh, nanasap. Ano man ka? Mitibi ka naman sab diha. Kundo naman ko'y sa nga nahimo ni Aqualos. Walang unta na niyayapil si James. Ingon man ang akong anak. Kaluoy po nimo, Day. Oy. Iyan ang unta kong gisilutan. Apan ang akong pangutana ng tirang. Kung unsa may nahimo kong sa. Unsa man. Oh. Ani ana, kupit. Oh. Kadaghan pa nimo gidahang bulawan dinhi sa mama, Haring Aqualos. Sige. Pili si dayon na og sapi. Aron na. Magamit ta ka na sa pagpaanindot ni Baya. Unsa may gusto mo? Gusto na ko nga patas-an na to ang koral nining akong napalit kag bag-ong gipuy-an. Sa tubangan sa akong bahay. Nya, butangan og tubig nga akong kalunangan kay manghapdos nga akong panit kung dili ko kapundo og lugar nga way tubig. Well, matuman akong igsuon. By the way, kumusta naman si Laura? Nakapaduol na ko niya. Good. Kami usab si James. Maayo nang iyang kabubuton ako. Miyawak na siya nako. Og sa sunod ni Ana, mahigugma na siya nako. Og maako na si James sa hingpit. Hain naman ka niya taguin ang akong libro. Ako ka to. Ug kinahanglan makitaan ko pagbalik. Ha, pintaho sa kagyot bisag usaon elastika. Ug karon kay patay ka naman. Ako na ang tanan. Oh. Niuwag ang iraw. Nganong mahadlok pa ko? Sida ang angayang mahadlok na ko. Kuya, wa ining tira ko ay. Kuya na siya matog na. Murag atake. Mubukal man ba ba. Mahal siya kinakatog na ako wa pa. Duka na maunta ako. Pwede ko makatog. Simrig hagok ni tabaghakad ako. Ay, Ginoo, Ginoo. Kailam kita no. Kaniato hantog karon kailam kita. Pagkatulga taon ko, Ginoo. Sa baag hagok ining tirang ay. Giatake mo di. Hoy tirang, hoy. Hoy. Ay sige hagok diya. Di ko katog, hoy. Hoy. Oh, wag yung mamata ay. Patay na matingin asawa ha. Puni patay naghagok. Ah, di magkabatag pukaon. Patay ang gawas ko ay. Ato ko matog sa sala. Oy, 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 hala. Oy, wa na. Miwang isang iro. Ah, di ka tirang maniwang. Gilipat-lipat lang ko. Oy, tirang. Masigi kan sa niwang, ha. Mura mang nawang, hagok nimo. Oh. Ayay, si Pasyot. Si Wasnga. Ang mga ongo. Tuwan sa ka nagtapok sa kawayanan. Ug mao'y giuwang sa iro. Oy, Ginoo ko! Ginoo ko! Kailan yun ta? Si Wasay ni Ginoo! Tabangi taon! Tabangi taon, Ginoo! Ako ni! Wasay ni Ginoo! Oh, oy, hala. Doon ay gilakaw la ako. Oh, hala, murag mihunong murag daras akong duol. Maayong gabi. Ay, Ginoo, ay, Ginoo, Ginoo, itaon, Ginoo, wasay ni Ginoo. Kisa ka, kisa ka. Ay, nga nung puno sa dugo na imong naong. Og siga kay imong mga mata. Ay, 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 ay. Oy, ay, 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 kung giniti, wasay itaon eh. Oy, oy, halawin kabog na nimo. Ah, tabang! Nalingaw ba mo? O naglagot o gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!